Mayong adlaw kayong tanan ano sa mga tong programa sa TV Apologia magipasugdahan sa Lay Catholic Apologist International. Ano sa ganyang ubos nga lagad Sir RJ Seno uban sa ko ang cameraman sa Ruarin Tatad. Nakig-uban kaninyo sa pipila ka mga gutlo aron na sa pagtubag sa mga pangutana mahitungod sa pagtunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ug sa ngalan sa Director Reverendo Padre Nelson Cabasisi, kita mag-uban-uban sa hamubo nga panahon aron kita pud-usab masayod sa pagtuo nga atong giuptan. So naay pangutana nga gipaabot kanato mga higala mahitungod ni ining adlawng igpapahulay. Pangutana kini kang Brad Prince Dominica Ugalde from Butuan. So ang iyang pangutana nganong kitang mga Katoliko wala magsunod ni ining maong adlawng igpapahulay o ang mga igsoon natong mga sakop sa Seventh-day Adventist Church nagsunban sila ni anang mong adlawng igpapahulay. So kana nga mga pangutana sagad atuan ang madunggan sa akong gingon sa ato mga igsuon nga member sa Seventh-day Adventist Church. Pero ang question, ngano man nga kita mga Katoliko nagtuo man o nganong kita mga Katoliko wala man magtuo ni anang maong gitawag og adlawng igpapahulay. Nganong atoa Domingo man. Tungod sa hinungdan, kining term manggod nga adlawng igpapahulay gihatag ni nga term sa Dios ngadto sa mga tao nga naulipon sa pila ka katusan ka tuig dito sa Ehipto nga mao tong gitawag og Israelita. Mo na hinungdan kung mayong mutag ulipon ang buti pasabot wala sila nahitabo nga nahisakop or nakatagamtam or nakasinati sila og pahulay sulod sa makadaghang panahon. Kaya ang Israelita manggod mga igsuon naulipon sila for 430 years dito sa gitawag og Egypt. So ang buti pasabot kung tag-ulipon wala sila pahulay, trabaho sila hangtod sa tibok nilang kinabuhi. Mao nga sa dihang gipalingkawas sa Dios ang Israelita from Egypt gipaadto dito sa yutang gisaad mao to pinaagi sa ilang gitawag og relasyon ngadto sa Dios. So ang ilang kasabutan mao ang paghatag sa Dios kanila og adlawng igpapahulay. Muna sa balaang kasulatan makita nato sa Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 15, nag-ingon ang Diyos mismo, hinumdumi ninyo nga mga ulipon usab kamo didto sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Diyos. Pinaagi sa iyong dakong gahom. Busa, gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Diyos sa pagtamod sa adlawng igpapahulay. So ang buti pasabot, ang gitagaan sa Diyos og sugo nga mopahulay sa adlawng ikapito, muna sa Exodo Kapitulo 20, sa mopahulay sa ikapito, mao kadtong Israelita nga nailalom sa gitawag og pagkaulipon sunod sa dugay nga gitawag og panahon. Pero ang question ano kita mga Katoliko, dili man ta mo himo ni anang maong ikapitong adlaw nga gitawag pagpahulay. Kay actually sumala sa balaang kasulatan ang tanang adlaw pwede kang mopahulay. Pero naagigahin na adlaw ang Dios para nato aron pa sa pagsimba didto kaniya. So ang mga Hudiyo ang ilang adlawng igsisimba, sumala pa ni ining maong gitawag og Biblia, St. Matthew chapter 12, verse 1, about that time, Jesus was walking one day through some grain fields with his disciples. It was on the Sabbath. Mooning ato ang adlaw at kanang katong giingon og nga adlaw ipapahulay. It was on the Sabbath, the Jewish day of worship. So ang buti pasabot kana di ay Sabbath day, kana di ay adlawng igpapahulay sa ikapitong adlaw o sa di kana ka Jewish day of worship. Question, kita ba mga Hudiyo? Kita ba mga Kristiyano, mga Hudiyo? Sumala sa balaang kasulatan diya sa Kristyanismo na ay Hudiyo, na apoy dili Hudiyo. So kay Kristiyano man ta, dili man ta member o dili man ta sakop sa relihiyong Judaismo, mao nga naapo tay adlaw pod nga igsisimba nga lahi sa mga gitawag og Hudiyo. So, ang question, unsa man ang adlaw? So, kanang adlaw, mo ni giingon sa balaang kasulatan, kung ato ang tan-awon, ang balaang kasulatan nag-ingon sa Revelation chapter 1, kung ato ang patalinghugan, ang maong gitawag o mabasa, chapter 1 verse 10, sumala pa na Apostol Juan, it was the Lord's day and I was worshiping. Then when suddenly I heard a loud voice behind me, a voice that sounded like a trumpet blast. Sa kuno, it was the Lord's day and I was worshiping. So unsa nang adlaw? Lord's day. Unsa ilang gibuhat? Pagsimba. So unsa man ang adlaw ng gitawag og Lord's Day? So usa sa gitawag og mga Biblia
nga ato ang gibasihan tuguti ko nga muukab ug mukuha ni ining maong libro, usa sa mga komentaryo sa mga banggiitang scholar mahitungod ni ining maong gitawag og adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Nag-ingon nasa page 844. Adlaw sa Ginoo sa ato pa karon Domingo, ang unang adlaw sa semana nga dugay ng gisantos sa mga Kristiyanos. So, kanang ay adlaw, kanang adlaw Domingo, mauday kay na ang adlaw nga igsisimba sa mga Kristiyanos. Nga naman, kay tungod ni anang moong adlaw, giproclaim ni Kristo ang iyang kadaugan, o maunang adlaw nga ang mga Kristiyano nga mga apostoles misimba kang Kristo, unang misimba kang Kristo. Manang sa St. Matthew, chapter 28, verse 19, tuguti ko ninyo nga ako ang basahon, ug unta inyo kining mapatalingugan. Nag-ingon, 1 ug 9, tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Sa 9, unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug mingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. So kana di ang adlaw mga igsuon, mo di kana ang panahon nga diin ang mga Kristiyano misimba kang Ginoong Jesucristo. Dili adlaw Sabado, dili adlaw Lunes, pero adlaw Domingo ilang gisimba si Kristo. Mo na sa mga Hudiyo, adlaw Sabado ila, kay mga Hudiyo man sila, unya kitang mga Katoliko Kristiyano adlaw Domingo. Kung sunod-sunod maguntaan ng adlaw ipahulay sa mga Hudiyo, basig maigo tayo ng giingon ni San Juan diya sa gipadayag Kapitulo 3, versikulo 9, nga bisan dili Hudiyo apan nagpaka-Hudiyo niya. Kung si tawag ni San Juan ni ini alam ni adto mga tawo nagpaka-Hudiyo niya, dili Hudiyo niya. Kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpaka-Hudiyo, mga bakakon kana sila. So ang buti pasabot, dili pwede nga magsunod-sunod ta sa ilahang practice nga naman dili man ta mga Hudiyo. So katong mga Hudiyo, adlaw Sabado ang ilang adlaw ipapahulay. Kitang mga Katoliko, adlaw Domingo ang atong adlaw gisimba, kay mao nang adlaw gi-proclaim sa mga apostol at the same time gisanto sa una mga Kristiyano kaniadto nga mao nang adlaw ang adlaw igsisimba alang sa mga Kristiyanos nga nagtuo og sumusunod ni Kristo. So unta igsuong ugalde, Prince Dominic, unta imo unta nga tawag ang nasagap kining maong ginagmay nga magpasabot nganong kita mga Katoliko adlaw Domingo ang ato ang pagsisimba dili adlaw Sabado. Kung tayo mo ning mapaambit ngadto sa mga ato mga kaigsuonan nga diin nanginahanglan pod sa pagpasabot mahitungod sa pagtuo. Sa ngalan sa atong Spiritual Director Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi, sa akong cameraman Sir Warren Tatad, kininyong ubos nga lagad Sir RJ Seno, manamilit kaninyo ug maingon et veritas liberavit vos.